Guys, mag-unbox mi karon dara yung dining abot nga package gikan sa taga Pasay City, Barangay 146, Metro Manila. Pwede ra man gisayon kay silupin ra man eh. Silupin, magkapuso sa silupin. Yung angan katadani. Tagdani to guys, gansa ni guys. Konsentra po na. Ito magsaba, awit na kay ilo. Silupin gyapon so ato ning labnihin. Tagdani to guys, gansa ni guys. Tagalog. Tadan! Ito guys, kuha nito guys, mga gamit ni Zagbata. Isama ni cassette, tanaw na to og guwapo ba. Ja, puti aga mang gipili kay o pa may kay bo badji banig laki. Ito man mga hunog bata. Uy, Mga puti. badji daig laki mo dunay sigurado tas color. Hindi, karito mo na hun. Alag ni biya sa kang kita. Nanglan mo gud ni hospital ni anak. Ngadyo man na sila ngani. Sarok na. Sarok ni ja. Lami ra bagkuan. Huy arang gamajag unang batang buong inanak, runte. Ha? Gamaja pa Hindi na. kay patok mo. Ya. Una, kay patok mo. Kani, paras Amo. kamot ni. Kay mga oras na may mga kukubay nga naron di magsamad-samad ang aping. Uday pa sapatos nga arang kagamay, larang kaluoy ako to. Kamadag sapatos, arang di yung taon panuthon. Ari panuthog lapalapa kare para sa mga pad, kare aron di panuthon ag bubunan. Ay para sa itlog. Wa pa mangita pag naaban ni. Naba kani kauban inga to. Ay para sa latbe. No. Wa kay bog latbihan ba yung itugan na gatang bata. Sa kay final naman tong atong sabot. Yung kumel. Oh. Kare maura gihapon ri dagto. Bali duha ka set sa kao medyas o gloves. Kani, Yung sa kay purma. uy, tulo man di ay. Tulo Tulo ka ka set. Okay. Kamera ka tulo kaset na. Nagbira man kay dali ra man ang bata mo dako. Mo dako nag-uri na masigo dari. Hani man ni. Sa kay Nakugo bata. budak ko ng bata o dali ko ng bata mo. So, Tawag. ano, ay, hayaan mo siya. Uy! Ay, maunig ka tong lamtin. Ay, ka na bang murag habaw? Pustan man na inig kuan. Required bang gihapon po ng ospital. Laban para otro. Labi ka rin laba. Ora. Puti lang gipili para safe siya. Nari isa dagus bata. Sa ina na. Tiya. Naan bitaw na. Yeah. May putos dari steel. Iso lang oh. Yan na. Dari ko isod. Mga jom kugingan ni ag mga midwife. Daghan eh. Ito pa short. Duha-duha rani kas buok. Ano abri ko na sa mga. Buling ka mo. Wala lamang. Short man na short. Palda. Dapat short nga. Wala cute ka adyo. Ang bag wala gining inanak. Lami ra magtila na. Cotton kaya. Cotton jud 100% cotton man eh. Bali tulo ra pag kay nga ni. Then si ilis. Dana t-shirt. Tulo ra kay dali ra man jud ning bata mo dako ko nang newborn. Ja kani. Ang tangan tama ba ka mo ilis na nido basta mga tuot ang bata na ni kay na may mga bangan-bangan. Kaili sugidja. Kare, kuan long sleeve o 3/4. Pagbadjing man eh. 3/4 tita na na ni. Badyo ni glaki. Ngani. 3/4. Oh. Mura pud ka buok. O duha ra jud. Duha ka 3/4 kay init man. Duha. Ano? Kung dito eh. Isa raw nakapaa na ho. Tulo pud ka pajama. Pangbag o ganing inanak na tulo ka pajama ang gagmay. Tulo ra kay dali ra man ni mudak si Ja. Madyo naman ni puli-puli, ang jagoy agas. Anjo na pa ikapuli usahan ni kaugma. Sa may ada. Kung nagoy agas ag tubig yan na. Bita kalaba, madyo nang naikapuli. Kanya naman eh. De, Pandam. t-shirt. Shirt. Tulo ra pud kabuok. Mamaw ra man sa na. Open. Di ka to kay taas man to, tinaas man to button dito. Ang kani. Ang sampo na isa. Upat mo na upat. Tulo ra. Tama isa. Ang kani sando. Ya sando. Mga kabuok kay alimot ba dala sa Pilipinas. Ano siya? Di lagi palabian og palit og ngani. Ang pangbagong inanak kay
Dali na sila mo dako sakto ra ning tag duha ra ka paris. Bantay di mo lang ba? Ikaw man si manglabaran na kali si bisita. Magpali. Pasagdan mo pasuso Magpalidi pa ta. pa. Susupod ka. Kalabon. Dayin. Duha na mo tutoy. Katawa kay karelate man. Katutoy naman. Batasan. So mo ni siya guys, agsud sa tong parcel karon at ang gi-unbox. Mga gamit sa bata. Kompleto na ni siya. Ilara ba tag duha ka pares, duha ka pares. Nandiya plus na pa yung mga nanghatag na ho. Kato mga nanghatag na ho nga mga sanina des nagi si Ate Marby. Nami mo gutong isa panglakaw mo gusto. Kani nanis ka ng pambayra. Ba, kanang adlaw-adlaw ba sa bahay sa ilisan niya na. Agaray daghan sila maak. Hala pa ning alabhan. Okay. Pero di sa karon kapoy pa ko manglaba. Buling man ni ako mugulo. Puti man. Puti, magud may ang ganahan po. Kaya mga na Dangan ang natunog man kasi ito. mo gani. Kagdaraman, puti ang pagag-heart. Nangga ang pagpunini. Puti na ko kay ngan bata. Maot na ka? Dung! Dang! Ang gagbaji? Dang! Dang, karantaw. Dang! Kanya, isa na. Pwede, nga na mabalig li. Ang sorry. Nga, tanggal ko. Murag nag... Ano ba? Gipod. Sama na yan, eh. Gipod. So excited ako na ni nga muputos mo sinina ni Ja mula baka. Ikaw, may maglaba. Kaya maglisod mo na naglaba. Mula ba? Mga first week. Murag ako ni tanang labunon na ni. Ako dyan yung labunon tanan. Mula para siguro kung maglubog ko. Maikitan naman na, maikitan. Makalabar siguro ko gilantan ko ana masakit ba na. Makalaba ko. Makalaba. Oo, makalaba. Good po ko kaya. Hindi, good food. Ikaw. Jag may igit-igita naman eh. Kaya di man ta magdayapir. Kaya mahal magdayapir. Kaya naman magigit. Mga Ihumol man ihumol gudaan alangan pug mula bakag dapat igit. kinagnan limpyo kuno wa Limpyuhan ko daan sa may mga batas-batas. sa may mga sa may sabon. Pirla man to sa una. Nagkaron Bao. Perlina. Argil tayo. Si Ma'am Perlina. O kato kay puti dito. Beauty. Bra ma-orange. Downy. Daw ni Zonrox. man na. Zonrox. Ayaw. Dili ra manipis. Ang Zonrox. Sakto dito sa naong tungko ano? Zonrox. Bagabog na. Pagtaran ba kayo po sa nanakaw kay mga lakaw ta mga nasta. Uy, adyaw. Oh, Brian. Pagani ko na naman. So, hi di ay ni Marlin and Family Vlogs. Daghang salamat, ma'am. Anja, naijang mga anak pod. Sige, tanaw ko na sa vlog. Di ko na mahalunag, di ka tanaw sa vlog. Ang basahan nagnas mga bata kay murag daghan-daghan ni si Elaine Joy. Hi Elaine Joy. Hi Adrian Re og ni Mama Marcusa og shout out sa ilang channel nga Marlin and Family Vlogs. Ug na may time huli nga intong pugid channel kay malingaw pud sa mga vlog. So damis lujo kay daman dari kamutihan mga nasmi karon. Ay kapazas manok na ra may kuwang gani. Ug kamunggay kay na may udlot sa sili. Sa gulog tinula ba. Damis backyard sa lola ni Undoy. Ano view guys, dares ba si isang lola, lamig view kay moto sa atbang. Si Undoy ng background na, ang kajilbud ram ng agi. Kajilbud ram ng agi. Ha, magipanghambog nga bejabas, inga mo kag bejabas. Ha, kay mga nasta. Or anja nang tataod kay malaos pud no. Sa man yung panglagnot na nang, lagnot mo kag bubo. Ah, ni nagkwari dito. Guba na ning motoha di ay maingan kay pangkwari naman. Inso kay panang baka doy. Dadagan man bungag sili. Ha, pangsigang arlamian ibot ang sinigang dapat. Sabi ko way bunga kay gamatoy man. Am daghang bunga. Okay guys, mato na ta guys sa ganasandar ram si Punis Lujo. Ja na mapuda ni alugbati pero di mo kumangay sa alugbati lami ra pa kuning alugbati lawas dangog man. So mix ning ilang ganas daani naingani napilain og naong. Njahara ning alapwahan ang iparis bitaw sang sudan kay lami man si putong natay gulay bitaw.
Ja okay man kadyo ning ganas kay wa man ni kontra. Ja basta lami adyo kadyo di ma-explain kada adlaw ko mangita ganas. Ja esar gud pagkakap. So karong adlaw guys, kapoy ko lujang lawas. Salamat guys pagtanaw sa atong vlog. Salamat sa mga ning subscribe, sa mga ning share ug ning like. Thank you kadyo ninyo. Naagad pa time gadget guys nga grabing kapuja pag ang lawas di mo wa jud ko energy. So mao na to guys, magkita lamang ta og mapun sa tang vlog. See you tomorrow.